Mamisita ni anay mong kurma. Ano man day? Nabuwang na. Na. Ataka naman kayo mo, guni usuron. Usong kayo sa mabayo. Isa man, sabayan ko ni mo or dili. Nya, amal na mong apa, mamisita ka. Pananghiri kay ko no, ikaw pananghit be. Unsa, manay mo na mga akong mamisita ani. Oh, kung mong duha na din. Oh, nanis papa oh. Ol, samay sa mininin, ol, mamisita, ol. Kung sa'y sabay manita, pagtaro mo diya, pabukbukan ng mga kalaki ninyo ba? Mamisita, ol, maanang sika, masika. Kung sa daw din, ikaw din may istorya diya. Pamisita, may chicks pa ba, chika? Sos, pastilan abi ba na kung manita mo? Wala, oray mala ni ninin, ol. Panguli mo sa'yo ha. Mati mo apa na, ako'y manangin, no. Alangan, di mo to ganahan maminaw sa imo. Mong lakaw ng ritso. Pre, sa pre, murag nakulbaan mo ko, pre. Awa lingi, makla nyo lingi ka. Dili ko bakla ba? Ate, ako'y mong ingugma ba? Nge, nahinak mo nung ray, mga mga amigo. Ikaw ba? Ayaw ha, kay mamsita ko. Mantay, mikaw, ayo. Oy, unsa man na? Ol, mamisita, mikol. Unsay manita, pagtarong mo nung ha, mga bata ba kayo mo, basig pangtadyakan ta mo ron. Dili ko ba? Mamsita, masimu anak ko. Aw, kana, istorya ritso di kay manita pa mo. Nat, atubanga sa nebe, nainamisita ni mo, isubok kay katong balibara, nagtinarong maya ni. Kulbaa, gid ay. Tuwara, ni ngawas ng mga makla. Kisa man day na pa. Nainamisita ni mo ba? Atubanga ni mo. Hi, Nancy. Uy, ako man day ning crush pa, oy. Anak, pre, crush, manay alyak, pre. Hilong ba, hilong? Saman, way tambayanan sa inyo kay tambay ra ka diri sa balay. Unsa, mayroong pala, hindi naman kamalo mas ulya. Sayong, ako'y nauhumahi. May panimong kauban, makalingaw. Maula, mugoy. Hindi na aling-ulingawon ka. May pa, bakla man siguro nimong barkada. Sayong, ako'y nauhumahi. Oo, kay klaro, pre. Mangilog man ka. Alangan, makla, mangun ka.